Ipabalhin sa Mandawi City LGU ang operasyon sa mga babuyan diha sa Barangay Mantuyog. Adunay hangyiunta ang mga nagnegosyo ngadto sa syudad. Ang detalye ni Nico Sereno. Dinhi sa sudlunong bahin sa Barangay Mantuyong nagtapad-tapad kining mga ads sa baboy. Ubay-ubay ang mga nagnegosyo dinhi sulod na sa pipila ka tuig. Apan karon plano sa City Hall pabalhinon ang mga nag-operate og baboyan. Gimiting sa taga-barangay ug syudad ang mga nagnegosyo. Gipasabot ni Mayor Jongki Uwano kay nahimutang tapad gyud sa sapa ang maong baboyan, maunghayan nakaapekto kini. Matud pa, may moabot sa 18 ka mga nagnegosyo og baboy sa maong lugar. Mu dump good aning mga waste ba sa baboy ana diha kundi katay nila ja hugaw sad. So sila may ibulasa mo siguro na one of the cause because wa ko miingon na sila ray rason na ang kaning smell na to dire ba. So we're trying to develop ang kaniadtong reclamation area. Gikan sa Mantuyong, gitanyag sa syudad nga pabalhinon ang baboyan sa barangay Labugon sa compound sa slaughterhouse sa syudad. Paabangon lang sila og minimal nga amount aron adto na mag-operate. Wa na mo balik kay allow naman nato sila dito with a very affordable rates, no? Pasalamat sa ta na mo cooperate sila nato, of course together with the barangay officials. Dihang gikuhaan silang habig matud sa mga namuhi og baboy nang hangyo unta sila nga ma-extend bisan pipila ka buwan man lang. Sa kutob lang sa Disyembre yung taba. Among hangyo kay kalitan mo gumi nila og kuan nga ri niya wa di pa sa may andam utong mo kuan niya ang ihawan sa dito. Wa pa masagod makumpleto gud. Di na gid na siya angayan siya. Temporary naman sa gitna sila diya kay wa sa una wa pa to sila lugar dito sa slaughterhouse. Puno pa to sa una ba. So karon gitagaan na gid sila kuan sa bago nga administrasyon. Gitagaan sila lugar. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.